Unsa man Rivera, oy sige magpangupkup kaspam siguro ni. Hi guys! Welcome to my channel. Karong adlaw ay sorry mo nas ubay gamay. Gamay ra kay di man tayo mo libot jud. Padung may karon guys sa Tipulo ubay. Palit kami dragon fruit kay nagbalik dyan na pud sila dragon fruit sa the Fascination Farm. Buing naman ako kahilwas. Fascination Farm. Karon di ami sa Kapayas Dam. Ani ka sa Kapayas Dam. Ganahan ko mulay dari guys kay daghay flower pero nara ko'y nabantagan lately gipang bitajan nila og mga ginamitan nila nga mga face mask ag kanang mga sanga-sanga bitaw daan sa antuanga. Bawan di ba English ug antuanga? Gumamela. Una. So, mo nang na-disappoint ko to, kita masiguro mo itong nemrag na nga puti, mga face mask na sila, mga cellophane, gibitay. So, makapangat ba tanahon, kaya bisa arang gwapahag, buwak, iniktan, ni mo na nagkumbitay nga face mask. Ja, grabe ra ba diyang ito, magrami pa dyan ka na, mapangat ka nga, mag-uw ka para sa buwak, lo ilang pagbuwak. So, I love the view. Ganahan ko dari mo labay guys, kaya lamion, agin muhang makitaan nga view. Makitaan po ni mo na ni panoramic park. Ang salipdan radanang na murag na, tukaran na. Inagabot ni mas lumangag guys na dari ag Bohol dairy. Pwede ka dari mo snack, mahapit ka, naghan sila mga dairy products daan imong kapilian. So sa unahan guys, part Gihapon sa lumangag, makita ni nimong building nga kining gihimo karon under construction pa man ni. Naglibog kog hani ba ni mall ba ni, grocery store ba ni or factory ba ni, farm ba nang basak. So naglibog ko guys, ug hani ni siya pero bag-o ni siya. Wa pa ni sa mga human giparadyon pa ni sa pagtrabaho. Ana na kumakaingon ni guys og sani ni og humana jud ni kanang sure na jud nga mao na jud ang mahatag ni information pero wa ko kay og sani ni siya pero dako ka nga building. Daghan pa pay nagtrabaho. Travel gani ko kag alis siya padung ubay magsiguro jud kog lingi daan is view dari skilid kay makitaan man gud ni mga mountains anay panoramic park makita dana glabawan pud sa mabini kita pud so taas ni sa nga biyahe nga magsiguro kag liilis mountains ganahan ko. So guys, diretso na mig uli daan ni igura mi ning palit og dragon fruit wa na mi maglangan na hutan magud sila ice cream mo tong na dali ra hinuon mi kay igura mi ning palit unsa uli na bidadon kay og dapat to ice cream maglikod-likod sa mi maganda sa ice cream. So daan na mi sa kabatang guys, guwapo view daari. Sa kini guys, mo ni ang ganahan nga part dari sa kasamiling mangguro ni. Arang naisag view dari uja. Dako pagkabas ka ni ba loud pud ba? Ja, ana pa di saging Bo, nung kapag di pa nabugtok ko, nga kasagara sa akin rin pang bugtok man. Good morning guys! It's another beautiful day. Naglawoy mi karon og utan. Kaya magmahaw ta guys, maniting suwag pamahaw. Morning, mauwan nga adlaw na pud karon. Ngayon na ta guys. Agamang sudan is ni lawoy. Lawoy nga kamunggay nga naay bago. Dana pa kasi balanti yung kananay na nga resipe. Patula. Patula po. Patula, patula. Kamunggay ay bago. Dama na ginasina. Tay! Utay! Gawas na! Gawas na tay! Kaya mamahaw na! Guys, darakatang ni Lawoy. Trabaho sa lang buong review. Review pag mga sa una. Mga guys, mangsuwa guys, inanunan. Yeah. Inanunan nga karabalya sa mangsuwa, mawar gadit ni kayas kuan. Kanang budget. Utan mo lang Pero dai utan, grabe way makalupig sa utan daan na din tanang mga vitamins. Pati kontra, way kontra ni. Kamunggay, bago, balantium, sa pa asin. bago, gamay. Mura na, siguro. Ujas. Gamay ang mundo. Oh, sibuyas, ugloy ah. Patula. Mo man ay mga kinahanglan sa lawas nato, kini mga yang ana, di nang mga chemicals. Garuli lima kabi. Himo si kagnong bila mi sinalaglapo di mga ping. Wala sa gulit. Lagi guys, sa mga anta ninyo guys. Trabaho. Uwan lagi sa gawas, mga man ta kog tay kabaw kay idugang sa mga buwak tay ba kay nangagamay na. Init pa yan, be. Init Oh, dapat maninog uwan. Tiliter. So guys, dami dragon fruit guys. Amo pang kanin karon. Mao ni guys ang gipalit gahapon didto sa ubay. So amo ni nga panganin karon. Bahin-bahinon ra ni kay arong mag-apod kay mahal man lagi pod. So gang napalit unom ra ka buok. Daghan na may mga so tadtaro ning tiri. Ija man ning trabaho sa jama in charge na magtadtad.
Nga naman ang mga membros korupsyon mo. Ilog jurog dadtad kay ro makakuot pod ba kay ro makasikbat pod. Lipay dyan din daw ang mga taos panimay guys kaya nakadaan ako dragon fruit dyan pa nagsarili may makakagingan eh. Manang magtapok dyan mig na may ingani kaya mga bahin-bahinan. Ako pala mandaan guys sus budget din ako na dragon fruit harakab ka dyan yung baba kay ganahan man dyan ko lamian man ko labi nagkaningan ng kulura katong puti di ka dyan ko ganahan kay murag tabangan ko ni dyan tapos tiri harapang ka harakab araka sungkaban mo pining dako manang magdadyo ko once nga mamunga tong dito mo adto dyan ko dalikyat ko palit padungkos kardi ni undoy kay ang tandaan og nanagko na ba dago nagunahan pud ginagmay may sundang dia uy kikik kay ba mo guys while gaguna ko daan ni wadyo ko tinag-tinag kay na problema jud ko ja mga jud ko pasensya sa mga ning chat na ho mga ning comment ni message na nga mga jud tabang sa ilang mga pasyente kinapod sila yung mga membros pamilya nga nangasakit nga jud sila tabang na financially mga jud og pasensya ninyo tanan guys kay ako man mismo ug tanaw laman mo sa ang vlog kada adlaw makahibaw mo sa ahong kahimtang nga wa sa jud ko na ng mga amount nga ijuhang gipang mention wa jud ko na kay ako pud mismo na po koy pasyente nga kinahanglan pud na hang tagaan og pagtagad kinahanglan po kog financial actually sa ahong kaugalingan para sa ahong pamilya so mga jud ko pasensya ninyo tanan nga wa jud koy ikatabang ninyo kay ba mo guys bisag grabeng lisera gahang mga naagyan nga na makaingan gihapon ko nga blessed gihapon ko kados Ginoo kay nabitaw daghang solusyon pirmi bisag daghang problema aran daghana pag solusyon so kinahanglan ra jud mo lihok magampo kay tabangan mo dito sa Ginoo basta kamauta mo diskarte ha? Okay raman eh pang tustusay tanawan ninyo guys kompleto na gid ang dahon katong hamog gidada ni das naagi kay murag duha pa to ka buok sa lingsing ning kuan karon kompleto na susar nga mazara pa dugang eh arang tipira pagka sumubuko eh sa tinil bitaw guys kay makaluja bitaw ning maluoy kasi sa kataw ang jawa kay katabang manay na feel ko ng adlaw marag naluja jud ko ay wa man ko katabang kay ako mismo tabangunan pud so maka feel so tired maka feel so weak wa kay ika ambag lagi mo kog steak guys kay ang ituko na ni kay ay manok bitaw sige suroy-suroy kaan ba grabe pa ni sundanga ka kapiang man grabe mapagkabuwa ako bitaw guys ug nakailan ko na ha agaban makaingon nagaban nga kuan ko funny person ko pero makaila jud kana ha seryoso jud ko nga tao siguro mamuot ra mo sa angin istoryahan pero para ba dyan ako apit ko magbinuang sinirinso ba dyan ako siguro kuan ra siguro ko mga istorya nga mamuot mo siguro nga na siguro murag natural ra jud ba nga magawas sa sang ba pero I'm not trying to be funny tinawad galing seryoso gani ko Kaajo tusok Kabunan?
na mga manok. Umuda ko na ni siya, kuhaon na po niya tangyali-ali. Balhin taglaing pisto guys, lain na po nga kuan. Lain na po nga punuan. Dara ko. Kandingan. Kay kandingan man, di maligo. Salamat kay Kaajo sa mga nagpadaog Gcash karong adlaw. Di tay nadawat ko ng adlawang 100 pesos. Salamat Kaajo, di na laman na i-mention. Di po ko nidawat kahapon 200 pesos. Salamat Kaajo sa gikan sa Tagig. By the way guys, nalipay day ko guys, kaya pagsuroy na sa tagbilaran ba, dehas ito niya tumig tagbilaran. Nanay mga bagong building ang nakitaan dito guys, nga mga call center, nga mga company. So nalipay ko kay og gusto na ko mubalik sa trabaho, pwede ko mga apply. Nako kinahanglan mo atos Manila. Nalipay ko kay naana po call center daris Bohol kay sa una ba guys kay wa. So nalipay ko guys kay og mubalik na ko sa trabaho. Pwede ra kog arhin ako mga apply sa Bohol. Kaya ba mo guys, sa sarap dyan kay istorya po ninyo, adjaw mo ka-expect og taas ka adjo sa pag-vlog kay kaingan man siguro sa bangog mag million views kasi mohang vlog sa FB. Nanay ba kay milyones nga kwarta, so adjaw mo ka-expect ka adjo og dako. Kaya ako ay musulti ninyo sa 10,000 to 15 views ninyo, madyo na magnamoy $10 dana. So adjaw ka adjo mo pag-expect og dako sa pag-vlog. Ilabi nag-enjoy si Jang hanahanan nga yung himuon ko nuhay nga bread and butter. Daghan mo'y pamilyang gibuhi. Lisod ka adjo. So, pang extra ra dyan ni si Jang. So, karon kaya pa mo ko'y trabaho, mungasan yung gipadadyo ni hapag vlog. Pero, ako dyan guys, mabalik dyan kong trabaho. Og, kanang murag mo okay bitag panahon. Og, tanan mabaksinan na daris Pilipinas. Kanabang murag mugan-gaan na ag COVID. Mabalik dyan kong trabaho. Kaya ang pag-vlog manggod na adyo hinon po income, pero di ka makaingan nga dako jud nga makakuan jud, labi na og ingani ra pud ag views gamay ra. Okay ra nang mga vlogger nga gilang views maabot og minilyon kada upload, pero para sa nga naaman tuod mo tanaw sang video mga 10,000 lipay na gani ko kaadyo na pero maadyo laman og nakoy $8 $10 kada video na iban di gani kaabot. So di laman ta mag-expect kaadyo as an aspiring vlogger. Syempre kitang tanan gusto man jud pud og mo income nga, pero alam mo sultihan adto mo kaadto pag-expect nga dako kaadto ag income kay di jud ingana kadako, di jud ingana kadako sa inyong gi-expect. Kay uban man gud nag-expect nga para sa banay maka kuan sila kung 100,000 nga na, syempre kay gilang views ni abot man pug milyon nga na. So gamay ra gatong views para sa 10,000 to 15,000 swerte na gani nang 15,000 di jud ta mag-expect og dako. Ako malipay na jud ko na guys og nakoy mga $10. Sahay og swerte. Abot og katong diha koy vlog ni abot og 50,000 view ni abot tutos jag 20 kapin dollar. So ingana ra di ka mag-expect og arang ka dako kadyo. Jaga nang $10 ko ana na ha. Kanang di na siya ingon og sa isa ka adlaw ha.
basta di ko kabaog balance eh. Basta kay gamay ra jud di jud sa ingin nga kanang dako kaajo. So mora to yung tambag gud ninyo sa mga nagsugod og vlog karon nga nag-invest jud bitaw og dagkong kwarta. Adyaw pud mo palabi kay di ra ba dako kaajo ang kita sa YouTube. Ilabi nagngani ra nato nga mga simple ra ta nga tawo nga di tayong mga kusgan jud kaadjog influence parehas mga artista ay nga nang magto na sila mga kita kay magto mo sila mga views pero ngani natang ultimo ra ras kadaplinan mura ra pud tag mga naong og mga bukot-bukot tapos katilingban so di jud ta mag-expect og dako. Ano guys, so mag-diskarte jud tagon sa atong madiskarte. Da, excited gani ko guys, excited ko nga mulinaw nagkalibutan kay excited ko mabalik og trabaho. Kay mas labi majubutong natay trabaho natay stable nga income. Pagkakaroon naglisod kog balik sa trabaho kay mahaglot man pug ko guys nga ano bitong ang COVID lagi dyan ay mga variants nga nagklase-klase na. Nagwapa na. Gwapa na. Pasensya na mo na lang ko guys kay nagkagibang-gibang na gad na. Unsa naman ni? Pikas na nga pud-pud na dyan ni. Wala na dyan ni makatilaw palimpyo. Puho na. Magpalimpyo magkalugar. Okay. Hapon naman siguro guys. Alas 5 naman siguro. Gibugas dukog tama na. Tangan bitas problema ka patong-patong. Patong-patong ang problema ka patong-patong pagbugas. Sige na raman kay mawara man pud ni og mabinta-binta na paghangutok mawara man pud ni maamis-amis naman pud ni. Salamat guys sa mga pirmi nagsubaybay. Salamat kadto sa support. Anytime din ako ganan mag-vlog pag kay kapoy na kadto magbutang pag kamera diyan ay buhat nga na kapoy na kadto pero tagad sa inyo suporta. Pag san diyan nahag iuna hag kamera kay magkita gihapon ta ba?